Hello everyone, diyan mi karon guys sa Island Mall. Ning palit mi karon guys og cellphone, nagbayad na si Nonoy guys. So ang amon tang decision guys kay mo palit unta mi og GoPro. Kaso ang last decide ni Nonoy kay cellphone na lang guys para magamit sa niya kay Loy siya wala siya cellphone guys. Galaxy A12 Samsung guys, iyang dipili nga cellphone. Baratohon na ni guys kay wala kuan na sakto ra sa budget among kwarta. Nindot na ito ang Redmi nga po. Nindot ba ito sir? Noon may plano na ako. Short man. Budget na siguro. A few moments later. Asa man mahal? Much later. Hey guys. Mauntag choking. Choking guys. Asa ra hindi ka malit? Hi guys, mauntag choking. First time na guys mukhaon ng choking. Ipakang mukhaon ng choking guys. Order chow man. Mahal. Nagpaat ka halo-halo? Hindi ko Sprite na. Mga unsa mi guys. Much later. Wala naman siguro uwan. Yung silong sa mi guys kay naitaligsik. Dami karon guys sa munisipyo sa Lapu-Lapu. Oh, City Hall. City Hall of Lapu-Lapu. So na guys, oh. Busog na siya guys sa chowpan o kanang halo-halo. China all. Napa ba siguro uwan? Istorya mo na guys sa ang maka-istorya sa first time sa pagkaon sa choking guys. Na-amaze ko guys kay ang ilang kanoon kay daghan kaadyo. Di na ka pwede na ka di mag-only rice guys. Nindot di atos choking pa. Kasi kay kuan guys kanang ay first time jud na guys ni kaon og choking guys. Sa Maynila kay kuan naman kutaman guys kay Karen. Kay ila kang Karen mahal. Photograph ko ni Karen guys ba sa Maynila. Wadyo ko na ng choking guys. Natagi pa kaon kong Nonoy sa choking. Thank you mahal. Much later. Muna yung pinalit guys ng cellphone para kang Nonoy. Samsung Galaxy 8. Na siya pataban guys ng headset. Napay ko ano. Tapos, ansa pa niya mga pataban? Pakita mahal ang pa yung mga pataban niya. Pagbarog po, uy, laim kagablag, higda ka man. Para kay games. Ansa na? Para games. Ana siya pataban nga ing ani? Wow. Ah, controller guys. Mobile game controller. Manay siya pataban niya. So, be? Guys, kay tapulan aga vlog guys. Kinauwanan ba ya mi guys pag uli? Amo ay nga na day na. Yan sa pa yung mga pataban mahal. Pakita. Simple stick aron mo. So man yung charger guys, oh. Hanap jud ang cellphone oy. Then iyang selfie stick. Napod siya pataban nga kuan guys. Selfie stick. Actually, ganina mo palit na akong selfie stick. Diyan naman din siya pataban po, guys. Ito.
Ah. Indot po no. Naka-discount, naka-kuanta, naka-less na kay naman siya patabang nga selfie stick, wala na ko kapalit. Ah, nga na siya. China all. Sana all naka Galaxy A12. Palit na mahal kay ako, ang original nga tag-edit kay ikaw man. Saman okay ra. So ibig selfie be? So ibig selfie. Hingga na? Way mga kwan guys, sanaw. Gana man good na. Na siya patabang ingani guys, pero sinunod di man nakabaw magduwa. Ano na taman among pag-vlog guys. Sa wala pa nag-subscribe, please like and subscribe guys. Bye-bye!